Glenn, kuyog ka na ko og ha? Asam man pa? Ato tag Albuera. Uy, mag-unsa man ta dito pa? Na ako'y trabaho unon dito nga kabinet og kisami. Mao kuyog ta. Kuan pa, kining... Saman, di ka mukuyog? Kay allowance na ko. Oh, mukuyog ko pa, uy. Ako lagi. O sige, pangandam na kay musayo ta og larga og mapuhon. Ay, salamat. Hapit na gid mo man ang magitrabaho ni Papa. Tubig ya, Uy, salamat, day. Salamat kaya. Isay! Tabagi sa ko diri sa akong gitrabaho, be. Oma! Isay day ang iyang pangan. Nauli na lang mi din sa amo. Huwag ko makapangayo sa Facebook account ni Isay da. Sayang nga, oy. Gwa para ba ang bayana? Ay. Huwag ko'y gibuhaton. Makaling na lang ko Facebook, oy. Pawas ka laay. Oh, yun na. Hala. May add friend ako. Kinsa man ni. Uy. Isay ang pangan? Uy, hala. Tanawin ko na ko niya profile, be. Isay. Uy. Si Isay man katong taga Albuera. Ako ni i-confirm, be. Unya, akong chatan. Ay, salamat. Ikaw, Gideni. Ha? Nga naman? Nalipar ko nga ni add friend ka na ako. Kay atong Lunes ba, mangayo mo ta kog FB ni mo, pero ni pauli na naman ni, wag ka mo gawas. Oh, unsaon nga, nabisi man kugod. Pero hindi ka mahibaw sa akong FB de. Na may payslip ang imong papa. Akong gi-search ang inyong apelido. Hangtod nga, nakita na ko ang imong picture. Oh, Mao gini ang imong name, Glenn? Say. Salamat say ha. Ha? Saan sa man? Abi mo, sobrang akong kalipay nga gibati ron nga may communication na ta. Glenn, O ya, okay ra nimo nga pirmi na kong magsamok-samok nimo, ha? okay ra, uy. Mo kung paanaon sa inyo? Say, aron ba makasuroy-suroy sa gadini sa amo ba? Sige, Glenn. Kay gusto sa kong makakita ang laing lugar. Okay. Chati lang ko ha kung kanusta ka mo ani kay sugaton ti ka. Oh, Ay, nakita na na. nga naman gaw. Kwan, nakita mi si mong ex-wife ba? Oh, Mani ko siya sa inyo, kay gusto ko nung mabisita ang bata. ha? Uy gaw. Ayaw na siya panhiya din gaw eh. Ha? Ano naman? Basta ayaw lang una. Ayaw lang siya panhiya una ha? Kay nako'y bisita nga maabot. Basta mag-abot sila. Saan bisita ni mo? Babae na? Oo, babae gaw. Maong ayaw siya panhiya sa bahay gaw. Ang akong ex-wife. Kay mabulabog niya ta. Wa, para ba may magkauyab ni Isay. Sige, yo. Ako tong chatan nga, di pa niyon. Salamat gaw. Tinuod? Muani kasama ron? O, lagi. Sugat ako, ha? Sige. Sugaton tika. Aron makasuroy ka din sa amo. Walang hibaw ino. Naabot lagi ko din sa inyong dapit. Maugid say. Huwag na ibaw ba kasay nga lipay kay kung nga nagkita ito pag-usab. Nga naman, Aron masulti na nako nimo ang tinuod akong gibati. Glenn. Recorded by X Thunder Gaming. Mao na tinuod say. Sa una ko lang pagkakita nimo, ganahan na kay ko nimo eh. Ug salamat gyud ko sa Ginoo nga nakita ta pag-usab. Glenn, Say, may paglaom ka ako? dili lang ako magpaligoy-ligoy pa, Glenn. Ang tinuod, nakagusto sa ko nimo. Kung mao na, kita na, ha? Oh, Glenn, ako na kang gisugot. Salamat say. Say, Glenn, kadihot. Kadihot sa... nga naman. Okay ra nga mo kiss ka na ako, pero... Dili pwede nga... Mula ba pa sa kiss, ha? Ha? Kinapakita kang pangandoy sa akong kinabuhi. Isay.
Muani ka sa amo? Usay, aron sad ba mailhan ko sa imong mama ba? Sige. Ari sa amo kay palailati kang mama. Ikaw ang uyab ni Isay? Oo, ako te. Dili ba ikaw man tong nitabang og trabaho sa kabinet? Oo te, ako to. Ako tong nitabang ni Papa. Ay, pastila, nawa lang yun mahibaw, nga nagkauyab mo. Mao lagi te. Salamat kay te ha nga wa kay supak sa among relasyon. Bitaw, ma. Natural ramagod ng uyab-uyab. Basta isaad lang yun intahon ako nung ha, nga dili ni mo binuangan ning akong anak. Oo te, ako na isaad nimo. Say, ogba ma, mansaray man nato. Aris bahay ha? Nga naman? Arit na mag-celebrate sa amo. Kay medyo bungga-bungga ni o gamay kay magpatabang ko sa akong mga igsuon kung sa handaon. Sige. Muana ko, Glenn. Oo niya, unsa man Glenn. Okay na ka sa among giandam para sa Montessori sa among uyap. Okay na tito eh. Salamat kay ninyo ha. Malipay ganoon si Isay. Inikakita niya ini. Kay bungga kay ni. Uy, may nanuktok. Si Isay na gidron. Tanaw akong Oh, kamo? Mayari na lang kit ko, Glenn. Kay ganahan nga makakita ni mo nga tong anak. Please ko pa. Day, may mo ba day? Ay lang unang magpundo din eh. Balik lang unya mo sa sunod adlaw. Kung ako'y magbuot, Glenn, dili lagi doon ako ganahan magpakita pa ni mo. Kaya wa na bayata. O niya kining imong anak, gusto magyo makakita ni mo. Hi, Glenn. Oh, tay. Pasensya na ka ha nga, nalangay ko. Kensa di ka, day? Uyab ko ni Glenn. Ate ka ni Glenn? Ati, good taon. Iya kong ex-wife, day. Og amo ning anak. Unsa? Isay kining... Minyo day ka, Glenn? Say! Say! Paminawaw na ko, Say! Isay! Say! Kadit lang! Kadit lang! Buhi, ikaw ayoko guniti. Say! Ganawa mo kamusulti na kung medyo day ka. Ha? Dugay na kong buwag sa kong asawa, Say. Ug nagsabot mi nga, wa na mihilab tanay sa usag-usa. O ganawa mo kamusulti na kung nga may anak day ka. O buwag ka na si mo asawa. Kuan magud, wa ko musulti nimo kay nahadlo ko nga di ko nimo sugton sa... Tungod kay bakakon ka. Say! Bakakon ka. Bakakon mong tanang mga lalaki. Isay! Inahibaw ka ba, Glenn? Gibuwag ka na ko nga kung uyab tungod di mo. Kay gihigog mati ka. Pero imo kong gilimdan sa tanan. Madawat raman utan ako ba kung imo lang kong gisultihan. Pero bakakon ka gyud. Say, pasaliw ako, Say. Pasaliw ako. Grabe ka sakit na gitabuha, Glenn. Atol pag yun sa atong mansari. Uspon ko, Say. Sorry kayo. Sorry nga. Say. Basta iluwasan ko, Glenn. Kay makigbuwag na ko ni mo. Say! Tungod na itong itabu, nagkabuwag yun ni Isay. Grabe ang pagmahay na ako itong tungura nga ako siyang gilimdan sa matuod na akong pagkatao. Ug bahin ni Isay sa akong hibawan, nilarga ni sa Cebu. Ug may kaipon na ni nga single dad. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagan ni akong tuampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Glenn nga taga Ormoc City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan. Ako sa'yo, ikay akin.